Subugtong tuyo na kami makaalagad kani. Among gituyo pagbugna kining tulumanon. Kini ang akong suliran. Napagatambagan nila. Ako si Dr. Randolph Maranalibes. Nga mo paambit kaninyo sa solusyon sa mga problema, ilabi na sa punto medikal. Ug ako sa Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhak ug galibo nga inyong gihambing ilabi na sa punto legal. Ang akong suliran. Pinag-ibig ang akong suliran. Sa atong pagkailugso ng kalibutan, ikalawa na tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aparado ang suliran na dili mo matasan nga ikaw rin. Nagkinanglan kagkatabang na rin sa pagsulbad ni ini. Nagkinanglan kagkahayag na may ulandag sa imong unahuna. Huwag tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanon na nagpuluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa na matapos lang to sa tahong na. Mga tinutlog gikan sa mga suwan, mga minahol-nabong tigpaginaw. Busa kung naduna kag suliran nga naggumon karon sa inyong dalamhan. Suwata ka na, huwag ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron dubuhatan ka daw duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kung sa direksyon ni Miss Mira Luna Tumula, dalit ka ninyo sa RMN Production Center. Tata, Amen. Sinursa Judong! Ay, pasilagan ni mo, Ate Pres! Ang imo ng baboy ang solusyon na! Nag-startex ka na ba? Kumanapod ko sa Groix2, Groix2. Yung Felix na kunon ko yan. Manena, sa saktong pagkaon sa Pilmico Pizza, Ate Pres, sigurado ka na sa panahon sa imong panginalan. Ang imong baboy ay imong gagpanan. Mga ba'y malipayon ka kanunay, Goliath? Ano lang? Kaya nga ako baboy, Ate Pres, nagipakaon ng Pilmico Pizza. Sa tulo ka buwan lang, nakwarta na yun. Pilmico Pizza, hindi mo sa Pilmico Foods Corporation, ang inyong kauman sa paglambok. Kaaway bilang paspas ug kaisog ang kinahanglan. Ug pag-abot sa sabong, ang diskarte sa pagdahog, gipalambo ug gipadahog sa salto. Gipaila-ila, bagong salto game foul fees. Salto booster. Salto baby stud developer. Salto stud developer. Salto maintenance. Ug salto conditioner. Salto game foul fees. Angat sarado, diskarte ng panalo. Gikan sa Pilmico, inyong kauban sa paglambo. Ako, Robin Padilla, aasa sa lakas na di tumatagal? No way! Dito ako, sa lakas na di umayaw. Reviton Forte, ang vitamins na may muscle. Siksik sa amino acids, vitamins at minerals na nagbibigay ng pangmatagalang lakas. Kaya patak ang muscle ko kahit sunod-sunod ang trabaho. Ikaw, Tol, lakas na di tumatagal o lakas na di umayaw? Robicon Forte, lakas na di umayaw! Amino acids, vitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Palay ay mas malusog, mas masigla, mas marami ang ani. Pagpirta ko, dito mas protektado sa insekto, mas masaya at matipid. Pagpirta ko, bagong pirta ko, mas malusog, mas marami, mas masaya, mas protektado. Pagpirta ko na, wow! Bagong pirta ko, higit pa sa inaasahan mo. Gawa ng Syngenta. Nagpadayong nagkarako ang mga ganti sa buhakay sa Fighter Wine. Adunay buhakay sa Cebu, Bohol, Siquijor, Camotes, Bantayan Island, Iligan o Cagayan de Oro. Tiguma lang ang mga label sa Fighter Wine, so at least inyong anong address o budaw kag mga dagkong ganti. Buhakay sa Fighter Wine, pang kondisyon. Sesi, abi na kong taahin siya na makita ang mga rimatadong alahas. Naaraman din daghan sa Metro Jewelry Department. Kunya, nagapalit na ka. Oo, gold with diamonds, ring and earrings. Na ako'y mga necklaces, pearls, hasa pa mga mahalon nga rilo. Mga nato kaayo. Mama, sure. O ang mga rimatado, pwede nilang mapalit pinaagi sa layaway installment plan up to 10 months. Kung below 5 months, ang discount parehas lang hagibay na ni mo og cash. Tanawa mga posters ug bisita
biyahe ang Metro Gaetano Chulo Department. Basta LPG, Right, Jeff! basta press gas, LPG! ang press gas masaligan. Sukat pa nitong 1997. Dili mahuptan og supply sa LPG, kay dili sa Visayas ug Mindanao. Ito, ka mga dagkong LPG import terminal ang gipanagiya sa Price Gases Incorporated. Alam mga Price Gas LPG import naman sa Santa Cruz, Davao! Malinasag ni Sally Torrenta, Sa Banga City! Ahoy, Iloilo, Ayaw Negros, Oriental! Albuera Liti o sa Sugod Cebu na mo ang pinakadako na LPG import terminal sa Dimog Visayas ug Mindanao. Basta LPG! Price Gas! Basta Price Gas! LPG! Mayong adlaw kining tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kanimo Dr. Rando o Attorney Elaine. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niya sa pangalan nga Rani, 38 anyos, minyo ug taga Mindanao, ug usa ka seaman. Punto medikal kining akong suliran. Abot ka kun tungod ba kini sa mga binuhatan nako sa ulitaw pa ko. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Bay, kuy daran. Helicopter tos kabahan ako ito. Suldo man. Ay, may date meron si Lisa, bayra ni. Mao na diha. Manguyab ang mo. Alilas pa muna ako nga way uyab. Tusik-tusik lang. Ilaw-tilaw lang ha, way magbuot ay. Wa may agdan pagkahuman. Wa may angay hunahunahon. Ikaw ng buhata ba eh? Sakit pa nung tana. Kahanggaw. May labot sa dekag. Way hygiene. Pwede mo ko limpyo. Eh kung pagkatawa ba eh. Way limpyo sa mga babae nga nagbaligya sila mga onod eh. Balog. Ikaw mo Lupi na tayo. ay gusto kita ni. Nagkalami ay buhat. Kalami ka tayo. Ay bagi ko ito inuwi-uyabay. O ito kong permilang yung adto ako pangunahuna. Kapag sa pagpalabay sa mga adlaw, tuig, nagkamature ko. Karon day, nakita ko sa kababae nga wife material. Nausap ko nga sa mga babae ba? May seryoso kong gipangayaban karon day ba? Ha? Sa may gipaguyaban mo, bayra ni. Si Camilla ba, nga nagtrabaho sa may opisina sa second floor, pero parang taas o buhok man niya straight kayo. Ay, oo. Pero hindi na naman makita ni Lisa na masimba. Ay, oo. Ginro mo ko na siya squire sa simbahan. Ay, siya mahimuon akong asawa. Siya, maghinyo na ka. Ay, hinyo ba? Nangyay pa lang gani ko. Abay, siguro kung sugton ako. Pero kung sugton ka ba, takas lang din ako sa kanya. Tumuhin kanya, no? Kung siya ba't, tibay ka ng bayhana. Manamiyon ka ng Luis kanya. Mintas niya nagbukog, kung ikay ang kadayon. Tungo sa pagkadukirot ni mas mga babae. Naagbon tanong karon. Diyan na ay. Dantingon. Basta kung sugtong kong kanya ba? Mahulo na kong gamit at mga babaeng bayaran. Nakita na ko na seryoso kasi ang kinuha na ko ano. Oo. Oo na. Takpan ka. Tulog ka, Kams? Basta ka nga ako makita. Ay. Alam ko ba? Di ko kamaon na, Kams. Di ko kayo mo ang imo. Oo, mo to kay. Pero nalanin ako ni mo. Magbinyo na ka. Ha? Dugay na kong may iyo, Kams. Kung kay, huwag ko makita ang babae na mahimuon kong asawa. Ang tangin abot ka sa kundan. Kung nakasiguro kong ikaw na ang ako pakaslan.
Paspas sa inyong kamya. Wala bago pa mamang dikasal. Unya karon. Nagbusya-busya naman sa inyong asawa. Kung sa may tukayan. Nya ka masasaya sa pagninyo mo. Ay, matigo mo sa ba yan? Lisod kayong panahon doon. Wag itong nagpasis ako dinahinay sa mga papilis mo para abroad. Ha? Mo abroad ka? Kaya na pangandaman ako ang kaugmaan sa aking mga anak ba eh. Dili pa ikaw ang magkita ni kami din sa Pilipinas. O, bay, nga kung nagkabalakan, kung nagkapasal bakas medical exam, tungkol sa mga kabuang ni mas ulitaw ka. Asa? O, sa ba ito sa bay mo? Ha? Asa? Brought to you by McDonald's Delivery. Dial 348-6236 or visit mcdelivery.com.ph. Available 24/7. Isa, dalawa, tatlo, maglalaro tayo. Apat sa kalima, ako'y manghahawa. 6, 7, 8, sakit-sakit sa'yo. Di mo alam, kalaro na ng anak mo ang carrier ng sakit. Ito ang protection niya with Celine. 10 times more vitamin C kaysa gatas o gulay. 10 times more protection laban sa sickness. Kaya ang alam mo, laging protektado. Celine, araw-araw. Protektodong pagmamahal. Celine has 10 times more vitamin C than most commonly consumed cooked vegetables and fresh milk. Ascorbic acid is the generic name of Celine. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si Alex Lara, konsiyal sa Nakbayan sa Naga. O nagtrabaho po ko isip drama talent sa RMN DYHP Cebu. Sa among pagbiyahe sa laing mga lugar para sa stage drama, di malikayan yung masakit sahay, labdan sa o, maulan, masakit ang kalawasan. Mo na nga kung magbiyahe ni, magdadagi ko permit Imrab Oil. Para kung unsa man nga ako pamation, samtang magbiyahe ni, maplasan din ako sa Imrab Oil. Dalilating luwa ang sakit, nindot akong pamati, ug mamaayo pa gid ang akong performance sa stage. Kaya wala mo pigi pang bati sa lawas. Ingon ani ka epektibo ang Imrab Oil. Ang Emrab Oil, Eminent Vaporizing Rub o Rubinil Health Tonic. Papalit sa 360 Pharmacy diha sa Marine Mall, Macan, AC Cortez, MEPS 2 sa Colon, Giso o sa Guadalupe branches. Sa Gihon, Nisi Pharmacy sa MT Cuenco, sa Emmanuel Pharmacy diha sa Cabantan, Lorega, Alopez, Pasil, Pardo, Consolacion ug Naga City branches. Crow Plus Herbal Capsule and Oil are exclusively manufactured by RCBA Manufacturing Corporation, the #1 and the best multi-awarded company in herbal products. Atong ako'y manok o baboy Binoy. Isang bukog maayo, may tubog dali. Ilan ko kamoy kara. Ang sikreto sa maayong resulta. Producer King, vitamina kompleto. Producer King, reasonable ang presyo. Sure grow, sure quality. Producer King, sigurado kini. Lapis ni Greg. Kung padago ay nagani sa baboy, aw, producer feeds good. Sure grow, sure quality. Unsa ka mahinsog nga adlaw sa tanan, natong suging tigpaminaw. Ang pagpili unsa ka epektibo ang usa ka food supplement, dili lamang makita o madungog unsa ka daghan ang ipangtuod dili. Gawas nga usa kini sa ligong pamatuod unsa ka epektibo ang naasong produkto. Apan tipik lamang kini sa mahimo nimong basyon. Ang paghatag pasilungog gikan sa mga prestiyosong organisasyon ngadto sa usa ka produkto mo'y labing bugat nga basihan diya sa imong pagpili unsa nga food supplement ang angayang imong himong kaabag aron mintinahon ang himsog nimong panglawas. Ang Trupla sa Capsule with Omega-3, 6, and 9, hantod ng tuiga padayon nga mianggod sa pasilungog gikan sa naganiyang organisasyon. Ang Trupla sa Capsule, Hall of Fame Award sa Business Achievement and Recognition Awards ng tuiga. Kinitipik lamang sa naghanan pasilungog nga giangkon sa Trupla sa Capsule sukad pa sa milabayng katuiga. O matuod kini nga ang Trupla kasaligan ug kaabag sa mililyong katawan dili sa Pilipinas ug gawas sa nasud. Ang Trupla Seba Capsule Hall of Fame Award sa National Shopper's Choice, Hall of Fame Award sa National Product Quality Excellence Award o Best Managed Herbal Food Supplement sa nasud. Mililyong testimonya ug daghanag pasilungog pamatuod nga ang Trupla Seba Capsule gisaligan sa bisan asang hutong sa katalingban. Minos ug gamay lamang ang resistensya ni Eduardo Basio sa Barangay Timbang Grande, Pasig City, hinungdang apektado ang iyang trabaho sa umahan. Uban sa determinasyon o pag-abag sa Trupla Seba Capsule, aneskutan kakulian,
ang ginahinay kining gipakigbatukan na nasa basyo. Kung makatungara ko, kagdo sige-sige, nagkakawan man ang atong dugan yung mga palanagin sa kalawasan. Ito nga kadulaman, ito na sa amon ng mga edad na kalabanan mo lang natin na siguro, arthritis, mga daw hypertension, alam mo na. Pero kung sige-sige ito, parang mo daw nagkakaw, mga kamangkas ng karami kapagsig mo sa ibong at matsagan. Kung ano, sige pa kukut-kut ka, alam mo na sa akong garden, kito pang garden na sa uma. Tango na kapag-inom, ang mga ginatrabaho mo, tugong, hindi mo ginaobra na sa una. Ang ginaobra ko man, pero kung may resistensya ka, o sige, tumarang, mo lang ang experience ko. Sa laing bahin, kinsa bang angayang mo tumahal sa Bards Multi-Dietary Supplement? Ang Bards Multi nga gikan sa tanong nga Salvia Hispanica mahimong tumaron ni bisan kinsa nga gustong maabagan ang kahimsog sa panglawas. Ang Bards Multi-Food Supplement na kung ikatabang aron mapunan o makumpleto ang mga importanteng nitrohina o vitamina nga gikinahanglan sa mga bata, ulitaw o dalaga diya sa ilang pagtubo o pagdako. Ang Bards Multi puno sa calcium ug iron nga kinahanglan pag-ayo para sa mga kababayan diya sa ilang pagsabak, pagpasuso sa bata hangtod na sa ilang menopausal period. Ang taas nga fiber content sa Bards Multi maghatag dakong tabang ngadto sa mga taong nagbantay nga dili manginubla ang ilang timbang. Ang taas nga fiber content sa Bards Multi dakong ikatabang sa paghimlo sa imong tinahe ug sayon nga pagdispose sa hugaw. Tungod kay ang Bards Multi dunay dili matukngan nga tinubdan sa omega-3 ngadto sa omega-6 fatty acids, fiber, antioxidants ug minerals, hinungdan tukma kini aron batukan ang sayong pagkatigulan o pagkahuyan sa imong panglawas. Base sa taas ug maguting pagtuon kini nga mga nutrients, ang dakong ikatabang aron dili kadaling maluya, mutabang pagpalikon sa muscle sa kasing-kasing, magpa-improve sa sirkulasyon sa dugo, magbintinar sa tukmang sugar level ug magpatinaw sa atong memorya. Kini ang rason na nganong sa tanang utong sa kitilingban, ang Bards Multi gigamit usab aron abagan ng ilang kahimsing sa panglawas. Ang Bards Multi Food Supplement 100% no side effect. Ang Bards Multi kapin 15 katuig nang gipaubos sa makuting clinical test aron pamatud-an ang epektibo nini. Ang Bards Multi dagong ikatabang sa mga type 2 diabetics base sa pagtuon sa University of Toronto nga gibantala sa European Journal of Clinical Nutrition niadtong tuig 2010. Krupa Seva Capsule with omega-3, 6, and 9 o Bards Multi-Dietary Supplement. Inyong masaligan alang sa himsog na panglawas. Ang Krupa Seva Capsule with omega-3, 6, and 9 o Bards Multi-Dietary Supplement with omega-3, 6, and 9. Imported o napapatuda na dito sa nasud sa Canada o North America ang mapalit sa Grand Pro, Colored Orientable, Processed Cebu City o sa tanang leading drugstore diya sa inyong lugar. Brought to you by United Home. Pamilya ay laging united sa alagang tried and tested. Alagang United Home. Pagkakapoy, may bugas sa mga pinggan. Ma, pinaduro pa lang ang nahugasan niyo. Ma, naluya ka ba? Dali ka bang malipong? Basin baya o luya ka dugo? Aron makatabang mo balik daya ng kalagsik sa imong dugo, mag-first sulfate ayon na sa United Home. Barato pa, ang pamilyang kanunay united sa pag-amuma sa nagtuwayan ng United Home. Ferrosulfate is the generic name of ferrosulfate iron. If symptoms persist, consult your doctor. Emergency! Emergency! Sugat! Sugat! Don't worry! Iodostrike agad! Iodostrike! 10% antiseptic solution. Iodostrike pang wound emergency for the family. Povidone iodine is the generic name of Iodostrike. Ayodo Strike, wound emergency ng buong pamilya, ayodo natin. Wow, Delia! Paganindot si Mugaya mo, Luis. Brilliant kaayo. Mao ba? Si Matato ba yan sa metro? Ha? Mura man og bag-o. Gusto ko mapalit. Sige. Timing kaayo kina-apply Diamond Rematado Sale. 30 to 50% off. Pwede paliton sa layaway plans or 0% interest installment payments sa major credit cards up to 12 months. Kutubulan ni sa Hulyo tayong ta. Tanawa ang mga posters alang sa dugang Itali for DTI NCR Permit number 4172, series of 2012. Oh, kadako! Hala, uy, pagkadako, uy! Bigot bag yun! Basta dago ang bigot, Jumbo Feed! Sa Jumbo Feeds, dagko bigot! Scramble good me! Wow, kadako! Hala, uy, pagkadako, uy! Bigot bag yun! Basta dago ang bigot, Jumbo Feed! Sa Jumbo Feeds, dagko bigot! Scramble good me!
Akong nakuha ang testimonya ni Mrs. Bolivar sa dihang iduaw siya sa iyang pamilya sa Valencia City, Bukidnon. O dako ang iyang pasalamat sa 1, 2, 3. Ano sa kalabot ila sa Hong Kong? Last January 22. Ano sa kapala nililin ang ambal? November 27. At ito Kaloy sa Diyos, pasalamat sa Ginoo. Ano sa nililin ang kasay ko siya? Wala no, kaning udak niya, kidney, nawala. Sagad sa kong paggamit at mga babae, hindi ko kasuwayan ng nasira. Maong kasok magulag ko sa kong amigo, sabay sige hadlok na ko nga may diferensya ko tungkol sa akong pagpangabang ng mga babae sa ulitaw pa ko. Nagkasiguro di kong wa, kay matagtuig, required sa kumpanya sa akong asawa nga magpa-annual exam. Matagtalan pa siya na ko. Kung sagad ko na ninyo, wala na di kong magamit og mga babae. Kung gahaman kita ang tanang kong requirements para abroad, pero tinakulipaya sa resulta. Yes! Nagpasa dito sa medical exam. Nagpasa ko. Salamat ni mo, Diyos ko. Naman naman yung anak ng kalipay. Huh? Daurani? Ano naman yung anak ng kalipay mo ng dibati? Kasi nang nagkuha ka sa nung ay nga wa ka nisip o wa kang kapanihas sa inyong kamay nga may kaso. Aron din nagmalangay ang pagkuha mo sa inyong NGO sinahay. Aron nagsalita ka. Kung becomes karang nalipay lang ko. Nga sa katapusan, makalagay ko sa gawas. Kaya kumpleto naman akong requirements. Kanya, tawagan na lang ko sa akong i-applyan. Atin ko bang isa? Oo. Kaya huwag na ako magpaan ng physical exam din. Wala na naman ang papur, ha? Damrani? Oh, nga nang ito wala na inisura dito sa klinis sa inyong doktor. Ngayon ka, becomes? Ang resulta sa kapakir. Oh, kaya ano? Ang sa ito sa doktor nga, nagbasa sa imong tax mail result, ha? Sabay dito gusto. Lalo, ikaw mo ka madaso niya? Ha? Lalo? Kaya nga nag-edel. May nakitang puti-puti. Ang direct sa mesanet, ang doktor sa magsabi. Ang nagawa ko rin ako sa sex partner. Ang nagtao sa ani, mga multiple sex partner mo. May respect ko. Wala ko lang ka sex sa padran. Wala, ikaw lang. Hindi mo lang ako. Wala mo ang ka na to, ha? Ha? Wala ka na ako dito na to. Puno na sa kalibog ang akong nahuna karon. Usahay, masakit na akong o sa sunod ko nahuna ini. Or magsigig sa ka akong kabuhi. Kung ako'y ganang mukaon. Kung di na mo pagdada ko akong asawa. Wala na kong mabuang sa panahuna ini. Mong, nidamot ko ninyo, anong kahatagan niyo kapinaawan ng tanan. Ang akong mga pangutana mo okay mo sunod. Una, sigurado hindi ko nga wala ko magamit og laing babae sa kanilang ko na ninyo. O 100% kong sigurado nga lintod ang akong asawa. Apa nga lang maam kayo nahisabo niya? Ikalimang pangutana, nakapasama ko sa medical exam alang sa paglarga ko sa gawas. Posible ka ha? Nga sa'yo pang resulta sa akong medical exam? Mayon ka nga magpausap kong medical exam? O baka ha, ang resulta sa akong asawa mo ay sa'yo? Ikalimang pangutana, sa ito pinakatuig din nagpa-annual physical exam ang akong asawa silang trabahoan so sa mga kanunyoon. Apa nga rin ka pa nakita ang may STD siya. Kung ang paggamit ko kanay adto og mga bayarang babae ang hindan. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. May mga anak na kami. Maapektahan ka ang mga anak sa STD karon sa akong asawa. Sila po yung buyag. Mga hinsod na sila. May lain po bang hinundanan?
Unsa man? Matambalan pa ba kayo? Unsa may una na mong buhaton? Hostol na kayo ang akong nahuna. Kung nahuna akong dili na lang mo lang sa paglarga sa gawas. Palihog, tabangi itabagi ko. Kini ang akong saliran, Rani. Ayong adlaw mga sumiti paminaw, kini si Dr. Randolph Maranan Libre. Sa attorney, Alain Bathan. Karong adlaw na puti kastoryaan at suliran o tungod kay eksperto ko bahin sa medisina, mga compadre bahin sa balaod. Kami gyapon sa partner na imuhatan din yung tambak o tubag. Sa inyo mga pangutana o problema na may punto medikal o punto legal. Ato ka na, kung sa dito ka maglangay, padala ka ng suliran sa Magita. Email, ato ang email address. Suliran_612@yahoo.com. O sa atong Facebook account, kini ang atong suliran. May usad atong ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa atong bagong address, Station DYHP Cebu, Jose Martinez Building, 3rd floor, Media Boulevard, Cebu City. Yes. Lain na po din nga adlaw, subaw ko nga sila ni Juan Init, kini atong mga panahon karon partner ko. Bahala bagyuhon ta, basta ang ato ang Ayun kinabuhi partner, uwan, bakaon, o gawas na yun ang kahayan. O, ani na din yung panahon, ani ko ni ato ang kinabuhi. Pero kami, rain or shine, kami ako ang partner. Naagin may magpabilin na rin sa inyo ang servisyo. Kuhatan din yung medical o legal na asa. Correct. Kung sa di patang padayon, balik mo ikaw manali nga tahimin. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandaue ug St. Paul College F. Ramos Cebu City nagtanyag og mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid ug midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ug ang tangin ninyo ang atong bagong kurso, Diploma in Professional Education ug ang ato ang BS Criminology ongoing head permit. Ang tuition fee affordable tayo. St. Paul College namugna pinaagi sa atong pinangga nga Doktora Abogada Lourdes Libres Rosoroso, dedicated to work-oriented education. Ako tawgon ako ang letter sender sa pangalan nga Rani. Ano si Rani taga Mindanao. Mayong adlaw, George, ako ang mga avid nga listeners. Matag adlaw. Inha good sa tubok Mindanao area. Yeah. Sila na rin si Rani partner. Correct. Kaya ito lima. Kani magustuhan ni partner, sa tungod sa gama, dito na ito makita na playboy din pang 6. Ano din siya magtuog kay uyag-uyag partner, kaya para siya alinaw-linaw. So, pwede na yan. Yes. Karon, niabot ko ng panahon na nagagod sila ilang babae na si Kamya. Kung may ubong po siya, ubong din siya. Banatod pa niya, maundang nag-binisip na lang yung ako, ang nakikita lang dito sa babae. Kung tinuod, usab. Kung makita na ito sa dama partner, so kada ninyo isilawa na dito na sa pangilabot sa dahil babae. Apan, dito, pagkadong lahat sa drama partner, nagpa-annual medical mo kung sila, dito nakita na, okay si Rani, pero ang iyong asawa, ipapapasmel, dito nakita na ng STD. Sexually transmitted disease. So, meaning nakuha na sakit gikan sa panghilawas. No? Ang problema, naghilak ng tao ni scam niya, o ang ipasangilan mo ay lain. Kung di sila ako. Kaya, ang nahibawan, mga katawan na kanis scam niya, renew sa bagay din. Mag-una din siguro rin niya sa lagi po. Muna, naghilak ng tao ni scam niya, kaya di siya katuong ano na buhay ng tabo niya. O, ang ipasangilan mo ay lain. Kung di, ang bana na si Rani. Pero si Rani niya problema ko. Kaya sa hibawan niya, kung sabi ko nung akong nag-unyo na sila, wala namang di sila sa pagilabot ng babae. No? So, ang una niya pumunta na partner, sigurado mag ko na wala na pumugamit o lahing babae, sukad lang ko na ninyo. Kung 100% kung siguro na limpyo yun ang akong asawa. Apan nga nung maumang sinin na itabot niya. Dahil ito sa drama partner, wala mag-dubis ko. Kung kanong ani dibuhat ang kaning ups niyang kanin, kaya asawa, kay iman iran, di man pasabot na wakay gibati diya sa ubos sa mong tinatao. Parol out na rin nato na wakay gibati. Kaya na yung uban, ani man, ang laki, isang naanay sakit, dili mo gawas ang simptoma. Pero nagdaong tagaw. Hindi mo laki. Pero sa babae, balik. Mataktan ka no? Ang sa laki kasagaran, mataktan ganit o tagaw, hindi, magawas yun na, lagi din ko na. Okay. Pero, gamay porsyento sa laki,
bisan natakda na og kagaw, hindi mo mahidawaan kay wa may bation. Walay mo gawa sa sinataw, walay bation sa gawa din, pero nakay kagaw. Ang babae bali, kung matakdan na yung kagaw, 90% mo gawa. Bali, dili mo gawa. Na ako'y tulsuntos mga babae na ginagmay na dili na mo gawa. So, mas malas ang babae. Kaya kung ay patinungan, ganahan ng taganaan mo gawa para makibawan na yun mo, para mapaayo din ka ng malan. Now, sa naitabuan mo lang, nasod niya siya sa mga kursin ko na dati nasa COVID TV, pero wala ni gawa. Muna pag-ginyo na nila ni Samya, bisang wala siya dibati. Bisang wala siya dibati, ang tinunod ako, naagyan siya sakit. Na natakba niya si Samya. Muna, pag-gigayon na nagpakapsila ng Samya, dito na ibawan na naagyan na yung STD na napilit ito kang Samya. Pero, ang ako alam ani, more of ka na pag-educate na lang ni Samya, kung nilagay. Eh kung seryoso ginis rani o nagsulti ginis sa tinood, nawala din siya sila mo ng babae, mo na yung makitultante. Ang malas lang yun ani, tungod atong iyang pagbinuang sa una, masakuha lang dito sa sakit. May resulta na. Tungod lang kay wa siya kibaw, naano din siya ng sakita. So nagtuod sa wa di siya sakit. Wala lang kung sila, nagpatambal, naturalmente, kaya may debate, dito, tungod kayo nakipaghilawan, sa lisip niyang asawa, di ang niyang asawa nakatakot na takdan. Ang importante yung makasabot ang mayo sa isip niya. Okay. Niya na lang pagtulog, patay noon si Rani, kaya tungod, bumalita ni Rani sa iyang pagkaulitaw pa. Ang importante karon na minyo na sila, na nahilabot si Rani o laing babae. Okay. Ang ibato na lang is magpatambal na lang ng duha. Okay, maayo naman yung Rani na dating sakita. Pero ang pangutana, nakapasal man ko sa medical exam, alam sa paglanggat ko sa gawas. Posible ka nga kayo ang resulta sa akong medical exam, maayo ka nga magpausap kong medical exam o ang resulta sa akong asawang na kayo. Na kaning medical exam para sa gawas. Isamin mo lang na ang imong pinatao. Pero di, tanahon ko, may mo gawa o wala. Pero di man magpasabot na walay mo gawa sa pinatao part na wala na. O wala na sa gawa. Wala kasi problema. Sila lang nagyan ko na i-check ko, naging studio. Pero, kung nga aram na sila mag-check ko, may mo gawa sa partner. Okay, kung tanan tao na bisaway mo gawa, isamin nun, walang aso na di kayo. Mana, ang akong nakustoryaan ni Rani, ang kaning pag-test for STD, hindi ni ka-appeal sa medical exam. Unya na ka-test-tan o ginganak, kung saan ka doktor sa mong lawas, ay tanaw sa kinatao, dahil mo rin maggawas, na murang duga, o ginganak, anak ka siya mo recommenda yun na i-test for STD. Pero kung usay, liliw naman na. Wala. Anadaon na mag-itlog kung may mga nagtubo or idanlak ba or pumunto na sinatao kung na may gawa ng isa. Pero kung wala nga sa siya i-report sa kung na siya ang demarkable. Pero lamang may ubang tao na bisang may STD, wala mo gawas na duga or nanak or wasan sila bation. Labi na kami mga laki. Munang hindi sila mag-takot o mga magdaghang mga tao kaya nagtuong silang way sakit nila. Okay. Sa ulang pangutanan, sa pipilang kapoy na nagpa-annual physical exam mga pong asawa sa ilang trabahoan. Sunod sa among kami yun, apan nga nung karoon pa man nakita nga may STD siya kung ang paggamit sa pinagtuong mga bayranan, babae, ang inundan. So, kung ang iyang pasabot ang partner, yearly annual physical exam si Kamya man niya. Si Kamya, nagpa-annual mo kuno ni katrabahoan niya, sunod sa ilang kami yun. Kung kapila na, kung ang negative daw na, kipak niya, at yung babae. Kung tahay sa ikaduhang tuig pa nakitaan, ang STD, sa first, kung di ka din sa iyang partner, sa una pa lang na exam, pagtap niya, nanang tako. Kung sa ikaduha, so meaning 1 year after na po, sabi, ikaduhang tuig na. But anak pa nakitaan,